Tropical depression nga aghong or aghon magakusog samtang nasulod sa Philippine Area of Responsibility matod sa Pag-asa. Hinoon sa adlawng Domingo magsugod na kinig recurve kung magpalayo sa kayutaan sa nasod. Siluan Meron Dina sa report. Humanahimong tropical depression ganihang buntag ang low pressure area nga anasulod sa Philippine Area of Responsibility padayon kining mamidpid sa kadagatan sa silangang bahin sa nasod. Ugma sa buntag, posible kining magpaduol o baka mo landfall sa Eastern Samar. Kung tropical depression lang siya nga atong bantayan ani ang gidaganon sa ulan. Kasi natin taglay to moderate dito sa Central and Western Visayas o occasional nga mga heavy rains. So sama karong nasinati nato nga dunay mga development sa thunderstorm cloud nga nakamugna o makalit-kalit nga kusog ng mga pag-ulan. Other than that, ang hangin dili ta ka-expect og kusog nga hangin ka tropical depression raman og 60 kilometers per hour dito sa Eastern Samar at muduol itong dapita, dire ta ubos-ubos mga 30 kilometers per hour. Busa wa kini epekto sa kadagatan sa Central Visayas. Apan kun may kausaban og magkakusog pa kini og mamahimong usa ka tropical storm samtang mopaduol sa Eastern Visayas, posibleng ipaubos sa signal number 1 ang pipila ka bahin sa Central Visayas sama sa Northern Cebu. Apan kun way kausaban sa gikusgo niini ugma sa buntag, sa Sabado sa gabii, magkakusog kini ug mamahimong usa ka tropical storm samtang magpaduol sa Bicol region. Pagka Domingo, magsugod na kini pag-recurve kun mopalayo sa kayutaan sa nasod, apan posible kining mukusog pagbalik ug mamahimong usa ka severe tropical storm. Ug mogawas kini sa Philippine Area of Responsibility pagka Miyerkules nga usa na ka typhoon. Sa Domingo, lauma na ang maayong dagan sa panahon dinhi sa Central Visayas. Gani sa Lunes, subli natong masinati ang kaigang sa panahon ug posibleng moabot pa sa 39 ngadto sa 40 degrees Celsius ang heat index sa Sugbo. Matod sa Pag-asa, bisan pa man sa presensya sa bagyong aghon, dili pa kini makatagbaw sa criteria aron madeklarar na sa Pag-asa ang rainy season o ang panahon sa tingwan. Anyway, ang atuan namang normal nga sugod sa ting-ulan last week sa May hangtod na sa second week sa June. And karon nga doon na tayo El Nino, ato man sang gi-expect nga possible dunay delay of the onset of the rainy season nga mulagpas sa second week sa June. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Meron Dina, Balitang Bisdak.